Mga militar ug lokal nga kagamhanan sa Misamis Oriental giasikaso karon ang mga basic nga panginahanglan sa gatusan ka mga bakwit sa sitio Lakbangan, Barangay Minalwang. 32 ka mga pamilya o 152 ka mga individual ang kasamtangang walay panimalay sa lungsod sa Claveria. Si Erinio Ubarde sa Miss Or Farmers Association kilusanang magbubukid sa Pilipinas niingon nga tungod sa kakulba sa mga residente nunot sa panagbangi sa mga militar ug NPA sa ilang lugar, dali silang mibakwit ug wala nakadala og mga sinina ug ubang mga gamit. Si Philippine Army 4th Infantry Division spokesman Patrick Martinez nibutyag nga posibleng ang nadunggan sa mga sibilyan mao ang buto-buto sa mga landmines nga gituoang gibutang sa mga NPA. Si Martinez mikumpirmar nga dunay nahitabong panagbangi niadtong Nobyembre 15 diin usa sa ilang mga tawo ang naangol. Matud niya nga naglusad silang operasyon human gikidnap sa mga NPA sila si Private First Class Marnel Sinches ug Private First Class Jerrel Yorong. Sigo ni Martinez nga gikatakdang ipahiluna ang mga residente gikan sa Claveria ngadto sa syudad sa Cagayan de Oro.